Oy, may buntag so ano, kay gabi naman ron. So, may adlaw no. Nalang ko kaning istorya ninyo, nalang ko mga pamulong ninyong tanan kung unsa gi maayong buhaton isip sa katawo ninyong kalibutan, di ba? Oh, lisod kayo kining nalan jud koy kuan kining tips or na ako'y kining ikatampo sa inyong kinabuhi, kining makatabang dinhi nga kuan no. Nga pamulong kanyang tanan. Isip ko sa kabatan-on no, isip ko sa katao dili gimalikayan nga ikaw sa imong kagalingon wala kay ika kuan ba sa world sa kalibutan kung dili ikaw sa imong kagalingon wala jud ka, di ba? Dili jud ka kay wala ka karon kung wala ikaw karon. Kay tao man ka so dili ka animals. So kung di ka animals, ikaw ka kay tao man ka so ikaw man kamot sa imong kagalingon kay ikaw lahat ng pinagpapawisan mo ay yan ay tubig. Kung hindi naman sa paggaganyan mo sa paglaki mo, ikaw ay naglalangoy sa water flows. Hindi, di ba? Igsoon, di ba? Tinuod yun kaya akong istorya sa inyo tanan. Kay dili malikayan kung di ka mo avoid kay inyo. Avoid ni mo na grabe na, mulakaw na, jumping horse na, layat na, di malikayan nga ikaw usa ka tao. Tao ra ka and your human resources and your human people of humanity and human of the people of the world of the universal charger sa tanan nga ikaw nga nagpa-ikaw paningkamot sa imong kagalingon kay wala ay motabang nimo kundi ang imong kagalingon sa pusong buhay, di ba? Bigson, tino na ay dili malikayan sa imong kagalingon nga ikaw sa imong kagalingon ang tanan. Oy mubabang. Oy makabantong. Pudago, di ba? Pudago. Uy. Wah. Gusto mo relax ka lagi. Gana ko scatter